Pipila ka adlaw na lang Valentine's Day na, busa karon pa lang nagsugod na usa ka ang presyo sa mga buwag sa carbon market sa Dakbayan Sugbo. Ang himalitan panahon sa adlaw sa gugma ang mga rosas nga nag-umento gikan sa 20 ngadto sa 50 pesos ang presyo depende sa klase. Ang rose gikan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan gikan sa 70 pesos ngadto sa 100 pesos ang bugkos. Samtang ang African rose 300 ngadto sa 350 ang bugkos. Sumabot nga Valentine's Day, mosaka kini ngadto sa 700 ngadto sa 800 pesos o mas taas pa. Giulagway sa mga vendors sa interior market sa carbon nga nihitang supply sa rosas karong panahon na. Samtang gawa sa mga buwag aduna usay bouquet sa chocolate, teddy bear o plastic flower nga mapalit tag usa ka libo ka pesos ang presyo. Nanawag mi sa Cagayan dili kano kay sobra jud kadaghan murag kuan ra gyud sa murag basta dili jud kuno kay ron daghan murang mahal. Anam na nig mahal. Karon pa wala na nanguha gani kay ilang iandam ba para gyud akto na gyud ba. Oy, kinsay mo order og para Valentine's Day, ready na mi. Tawag lang mo nami sa stall 19.